Mga katoto, so may good videos yung tanan niya. So, nakikita rin mga katoto ba? So, kaling gamit na ng camera, muna yung i-order sa unang kuhan. 4K HD Ultra HD 4K. So, karon para akong natagamit siya. So, pag-order na ko, kinawala ang maguni siya. So, muna yung kuha mga katoto. Yan. So, dito sa kusina. Yan. So, muna yung kuha. Or okay ba ni siya or pwede ba ni pang vlog ni? So, sangit-ngit po dito sa gawas. So, dito sa kuan pikas kay may nagluto ko dre. Nagluto ito dre. Yabot man ang pagbalik na mo ato, yabot man ang doktor. Abi yato Oh, tanawa. Gigabaan na. Gigabaan na napasok na. Oh, to pagkatao gitanaw si nanay. So, tingga pa sa nagluto. Sama agtang may nakita. Ayan, so dili na mga katoto, dili na taman kay ko lang testing ano ni ko sa akong gi-order ba. Karon para ko na try ni sukat-sukat pag-order kay na one name ko siya. Karon. Hoy. Karon. Kaya so balik na dali sa balay. Alona. Alona. Ay, Alona. Come on. Come on, Alona. Say smile. Hi. Hi to my vlog. Hi. Oh, hi. Mo si Alona. Guwapa kini Alona. Guwapa kini si Alona. Oh. Dili sa balay nagpuyo. O dili sa balay nag-standby. Yang may soul sa gawas. Good dog. Ayan, so once again, dila taman mga katoto. So it's me again, Yugi Boy. Dili guwapo pero ilado. God bless us all. Bye-bye. Thank you.